Guys, so gwapo na siya. So bubuyog style daw yan, bubuyog style. Salamat. Salamat ya. Yeah. Salamat. So guys, nagbaha na dari. Maraming kasi daguan. Oh. Kalit rasag kasagaguan. Patambakan na to dari kay naa nagbaha man. Nilipay ang mga tanom guys. A few moments later. Masong adlaw na tong tanan guys. Kunupod ni guys si Ruby Provinciana. So lipay ko guys kay kuan kanang ay wala day ko'y vlog gapon sa Domingo kay kusog ka uwan dari guys, kusog uwan tsaganahan man jud ko dani ni dyan kay kuan ka ng yellow jacket to kulay pink tsaka daghanan na sila diha guys oh. Tsaka ni po na anang palagi ni limpiyuhin ni amuhang kuan kay lagi na anak piliwing well lagi ta guys. Sadyo ko dari guys kay si Crystal namahaw. Diya ka na guys ana sang gitujo. Ug tanom diha ka ng dakit kay rong dako na siya diha. Pwede na silungan dari silawom ba na. Kay sa una namo koy kuanda ni mansanitas diya natumba man sa udit. Jadi nagatuhang malbiri guys. So kani ding malbiri daghan day ni siya benefits judi ay tan-aw ko sa kuan ba na kay hinog. Daghan kayo sa bunga. Ang banda ni kanang hindi mo mabanta dyan kanon na laman sa langgam. O kani marag hilaw-hilaw pa nina. So guys kay mag hatod taron ni Crystal sa kasada. So nagkadaghan naghang dari guys na. Ana pud siya bag-o na. Nagkadaghan og bunga. Oh. So kani siya daghan lagi ni siya og kuan. Cranberry na. Uy na di daghan dari sa likod di ah. Dagga na. Dagga na siya. Hapit na sa mga hinog. So tara guys, ato sang hatod si Crystal kay namahaw man si Jan. Hara man sang giutanan, wala man ko nag-video. Giutan ko og kuan, malunggay, butangan nag kuan gibutangan na og kanang bago. Na malit day kog bago gahapon. Mako nag-vlog gahapon guys kay kuan jo okay naman noon ko guys. Diya kanihan na sa gipalaja kay natoy mga ado dani kay kuan lagi ni siya kanang kulay ngani ba maroon palaya kanang nagang harvest dito habang naghuwat ko ni Crystal nag-harvest ko tamis di gadi sa dayog kanang hinog na katong mga ganahan mo palit na ako daghan ka dito ah. Sa Manila na tag 250 ang iyahang punuan. Pero kaniya na sa manghatag ni mga tag 50. Ang ganay ganahan mo palit niya. Nadagko na kadto siya oh. Ganahan mo palit. Di na jud mo problema magbuhi na kay buhi na jud sa kadto. Daghang mga bungimbilya gali dari na aguban nga matay, aguban na buhi. Nakatanawa oh. Naghanap ka sa sanga oh. So duha na siya ka color nga ibutang na handa ni puti siya og kuan ka ng violet. Puti siya og violet.
So ang daghana kadto ko guys og kuan, malbiri na dagko na siya oh. Sus, di na jud ni kamahayan dako na siya punuan na. So makakita mo dito sa nananaw ko dito sa Manila. 250 ni nga ni siya oh. Kanihanan na isang ipanghatag og 50. 50 pesos. Bawi ra sa kahago ba. Madulaman na ipang load. Sa kasa ko na mag tisok-tisok guys, mabuhi dito siya. Jagahang gitisok day pud nga kuan. Kani siya na bagunahan ni siyang gitisok. Pero nabuhi na pud. Isang buwak dani. Yellow kana ha. Diya kay makalugar ko guys kanang manis siyang ipangbalhin og kaang kay kani siya mga sudlanan ra manis mga sudlanan ra nis mga ketchup. Na mga ketchup nga ipamalit ni Crystal bitaw na para sa siyang pisan diya. Nabuhi na siya guys oh. Ano siya nga. Dali ra jud kadto siya mabuhi. Pero ang uban guys, problema sila kay nganong di sila mabuhian ba. Mo nang dari sila na magpatisok, dari sila na magpatanom ba. Unsa guys, kuan, hatod na si Crystal ron. Habang ga kuan ko dari. Na si Nicole di kahapon ng laban na siya kay masinog. Awagan na siya nga moadto na, makaredy na siya. Salamat kay kadto ko ni Ma'am Milit og ni Sir Raymond nga may lagi ning kanang tabang ni Nicole ba nga makasud na og trabaho. Kadto salamat. Ja. Bawi ra lagi mi puhon ka trabaho na si Nicole og kuan dyan. Nagahang mga bumbuildari guys na namuwak na po siya. Ito katungahang bagong mga gipangtanom namuwak na pud. Ito ah. Mga muwak na siya. Ito mga bagong gipangtanom. Dadihan na gibalindari aguan guys kanang kanang tawag dito na nibuwak na po siya na talong. So na si mga bunga kaya haman na siyang gipang na si mga bunga oh. So di siya kadto kuan guys og kanang isidran nimo sa sako. Mas tindot siya kanang ibutang nimo juta man na magpalimpyo ko datos likod ni papaedi og kuan kanang diop kay tuko magtisok og mga kuan. Kanang magtisok ko didto og mga talong. Una na dito siya guys, na dito siya kuan tuy na. Unsa guys, kana halaman ng paana ni Nicole, Nicole ni papaidi kay mo larga day ko ug mas buntag 27 padung sa Cebu kay kuan nay avid followers gikan sa Malta. Asa man ang masakop ng Malta, Europe ba na Italy. Kuan Malta, bawa sa masapok ng Malta anja. Ang iyang biyahe ko no guys 19 hours. 19 hours. 19 hours ko nung bigahan. Buhok ko ah. Kaya na. Nagpagupit din siya guys. So 19 hours ko nung biyahe. Kawan Malta to Dubai. Dubai to Cebu. So muabot siya ugma guys sa alas 4 manang hasang sundoon dito sa kuan. Kay ija ko tirik ko nung kunijag panuroy dito sa Tibok Cebu. Okay naman ko guys kanang di naman kadto sakit niyang kuan. Pero naagi hapon siya. Pero di din grabe. Ano ba? Asa bastante din natin te. Okay. Ati. Bye ati. Dun sa namo guys kaya na bisag natug na siya. Nang sa maning na may puti-puti dali mong pulbos. Ito na, gauna nas danti nak. Paspas na kay tunas danti. Di na ba na sa mutawid na kay madlog sa manok. Magpatabang pa na siya. Sibat siya eh. Madlok mong gusto sa manok kay na may manok dari lagi oh. Sagihanan man gi butang. Silingan dari. So guys, yun na. Kay mamingaw na po kunin mo na kay mauli na rabak ko. Camping kanunay ha kay oras mamahan niya. Puhon-puhon ra ba graduating ra ba ka. Pero nice maging buhok guys, so mores jagi kamay ra butang ra sa kanang tinggol-tinggol. Ano ganahan po siya maging anak pod. Kay gambe ako noon. Nga ko nas danti dali. Bye. Sipon lagi ka dante. Mo di sang gahigda-higda. Sipon ka?
tricycle danti. Yang gisipon ka? Usu, sisipon di ayam mo danti. Babay ati. Yaman Miss Kalsada. Sige, tawid, dali na. Yan na, kailangan yun. Dali, sige mo. Wala, ihatod na lang ako dati. Ay, kasunod ha. Ikaw. Nay. Hala, may pulis. Dali, kung may pulis. May pulis tayo, madakpan niya kas pulis. Madakpan kas pulis. Oh, kiss na ate, dali. Ate, kiss na ate. Kiss na ate, dali na. Kiss na Wala, ate. ini lagi kisipon lagi. Isipon siya? Oo. Ano? Sipon day ko? Nimbal, hindi ni mo gang sipon. Ha? Nimbal, Kasi, hindi mo lagi sipon. Babay ati. Mingawan ako nila guys, kay muli mang kubuhol guys. Muli kubuhol. Mangigi, ganay na, masakay dyan ng tricycle. Bukod ka? Hindi na lang sa mga bukod, kaya makasabot na lang sila. Bye na ate. Bye ate, bye-bye. Ito naman, babay naman. Sakay na tayo, sige, dali na. Dali na, uli na. Ta, na. Ta, dali na. Dali na, oh. Okay, mag-narbaho ta diri. Pas. Ihatod si ate ha, wa na ko diri ha. Danti ha. Pagdali ami sa debe kaya to sa tanawon mo kuan be. Nante. Diri. Ay sa sulod diha. Guys kanang wata makatiwas de istorya ganiha kay wala gito guys kanang nay mo abot nga abid followers nga gikan na siya sa Malta asa na sang Malta kanang sakop man siguro na sa Europe or Italy. So ako kay bawag asa napita na kay basta gihang biyahe is murag 19 hours kanang kuan kuno kanang Malta to Dubai Dubai to Cebu. So, moabot siya ugma guys, alas 4:30. So, nakatagbo man siya na. Kanang aran na siyang kabulutan. Taga Inabanga, Buhol na siya. Diyan kuha nami guys, mag-uban nami padung atog Buhol. Kay, kuhaan ka ng birthday po sa among tatay. Among tatay di ay. Nagka-July 2. Pero mo balik na po ko dadyon kay siniko lagi. Hapa nang ipaadyon nun dara sa ijahang trabaho sa Cebu. Pero na naman na siya kuan allowance para kamasahe pa doon sa Cebu. Diyan problema naman namo guys kanang ijahang pangitaan pa na namo sa kuyan dito sa Cebu. Sa Mandawi. Hindi guys kanang matuhang video ko ng lawa guys kanang wadyo ko naka-video lagi dias kahapon kay arang kasiga kajuguan dari. Ang kasiga kajuguan ba nda. Bisid man kadto ka mag-video-video nda man tuniad to Miss Crystal dito sa kuan kay nagpagupit si Crystal diyan gipa kuha na gisang buhok katarang ba mag slash ra nga na kaya ra pud kataas jarang kabaga diyan guys kanang kuha dyan ang hapit ra pud bisa simbahan wala na ako nag video dito sa simbahan guys. Salamat ra maghapon ta kada adlaw halag di ta magsimba kada adlaw basta kanang kuha lang ta kanang ampo ta sa tanghang kagaling kuan mga adto tagpasaylo nakasaman ta na kay di man ta talaga perfectong tao lagi makasama jud ta. Pero ato laman jung iwasan nga di ta makasa. Kay sayang laman ang atehang pagpangumpisal nja. Makasa lagi hapon ta.
Pero di jud na maiwasan ang makasa ka guys kay siyempre na kay mata makakita ka nga nanja. Na kay kuan gaw nga nala pa sa ilo ako kay naka tawag diri sa Cebu kay nakayubit ba. Nakapamlibak nga na ba. Di man jud na maiwasan nimo bisag kinsa man sa tao guys kanang naa man jud tay maistorya pud sa isig katawo nga na ba handa. Kanang di man lagi ta perfect nga pagkatao. Di lang pud ta magpahinlo-hinlo ba nga. Kanang adto ta sa kamera handa. Kanang magpakita ta sa kamera nga nanilhigta nang hinlutan sa ato dehing personal di ta manilhig nga na ba marabag ato ra ipakita sa atong mga viewers nga ingana ta pero na may mga viewers na kangaridari sig mo ri sa mo bisag wa pa ko nag-vlog guys wala lang ko sa kamera guys so naala masundan lang ko siguro na CCTV rin nga naglibot-libot na ha guys so makakita jud mo sa hang ipang buhat kay bisan og na ako ipamatis ang lawas mulihok manggihapon ko kay di man pwede nga maghigda ko pero nakahigda lang jud ko pila ka adlaw rag duha kay murag di jud na kaya nya karon gabi nakatug na ko kay na naman tong giinom tong vitamins pangpakuan dito yun ng Dr. Clarita kanang pangpat lami sa tug ba so lami jud ang tug gabi lagi so salamat jud ko na to sa vitamins anang maado diri mo hatag si Dr. Clarita diyan na dito ning comment nga doktor lagi ko kuno pud nila kanang tiwang naman sa ka doktor so daghan jud siguro naka kuha na ng doktora si sa OB doktor sa OB ba diyan guys mara pud to ang gi-share ni Jura Lawa nga wala mo ko na kuha sa sudan ni Crystal kay nagutan man ko so alam ipakita ninyo ang utan na anay bago gahapon og kuan guys kanang bago diyan sa kabugos dani hanas ang giutan diyan butang na kalugbati kanang kuan kani kanihan siyang kanon dya guys dili mo ko magamit og asin kay bawal sa asin iutan nga ipasudan ni Crystal dya ipalisan na mag kanang di man sa parat nga buwad kanang pinikas bitaw nga buwad so man ang ipasudan ni Crystal kaniya wala man ko nag video guys kay kanang gi-charge ang cellphone so gipakaw na siya nagpamahaw kay ganahan lagi ni siya mag-request siya kanang nga bitaw nga utan kay ganahan man siya mukaon basta nay utan ja mo po nang ipamahaw na karon guys haman siyang ibutangan og kanang gabi pud na gabi ja kani kuan ja nakalimot ko na man di ko ukra dadto wala na nabutang so mga ta guys mamahaw ta kay wa mo kuning sabay ni Crystal ganyan pamahaw kay nanguan lagi ko nangayhay ko sa mga gipanglabahan ni Nicole dala pagledad tong mga hayhay yun nga panty mga brawa pa na mayhay dala nagprepare pug ko sa mga sinina lagi pud kay mao lagi na mo larga lagi ko mas buntan padung sa Cebu kay tagbo lagi ko ni Ma'am Jean nga ikan sa gawas siya patagbo man sa tagay nabangga man sa kay siya mo sabay na ko padung uli sa kuanda so happy birthday day ni ang bana day karon nga kanang bana nga wa koy ubad ba kanang kuan na siya sa mga gusto niya na kaya na may mga bana nga sus di ka makalakaw di ka maka adto asa-asa di ka makauli-uling buhol nga na pero ang bana supportive ka adto na siya nakakaano sa katanan jawa pa jud ko na kasuway na diyan nga ipasakitan ko pati ang mga anak kuan na sa kasuway ug kuan kana sa una kaligas nga gamay paras Nicole nga kanang di na mukaon hang malaparo nga na suko na siya kay di daw dapat dapatan ang mga bata nga na kay waysa ang bata anja grabe na diyan kabuutan so surti ka ko nga nakabana ko nga ni diyan nga kabuutan kanang musabot sa among sitwasyon sa among pamilya nga na malagi nang itong na ipagkatulag Manila ang ano din na siya so supported ka dyan sa kana guys pati na sa mga anak kaya malagi itong birthday niya karon tuwas siya sa Dumagitis lang dos Nicole kay ato kunugod sila mo simba sa Sibulan ba simbahan managget ja basta aging tuig pag birthday po niya kay dito man pula siya na nagget sa Sibulan simbahan sa Sibulan so shout out ko diya sa mga viewers na diya sa Sibulan sa Dumagiti diya na sila diha karon kay malagi diyang kuha gyud driver's license diya guys kay mga unta manihanggi sudan diya mo ni hang video karong adlaw guys daghan salamat diya atangin lang po ninyo ang video ugma guys kay nana ko sa Cebu so tangin lang po ninyo guys kay nalay abid followers lagi yung makipag-meet na nga harapod na siyang kamaduhon nga tao harapod din sa kamaduhon taga inabangga na siya guys harap na siyang kamaduhon so daghan po na siya kadug mga natabang namo diya
Amping day sa imong biyahe, Ma'am Jean. Aw di man sa magpatawag og ma'am lagi Jean ralay kuno, Jinaida ijangan guys ja. Kuner na ijang bana jan ay ijang anak nga sa kabuk si Caroline. Ja. Mag-meet me ugma niya, excited na ko nga murag uwaw kay nalagpud sa mga friends lagi kuno daghan kaadto murag 14 sila ka buok. Pero kami ra kunoy kuan matug sa hotel kami ran tulo si Caroline ug si Ma'am Jinaida kanang ijang mga friends kay lain man mga hotel. So manuroy mi guys sa dito sa Cebu. So excited kaadto ko nga makasuroy pug ko murag kanang mawa pod atahang ilingaw-lingaw po ni atahang gipamatis atang lawas ba kanang mawa po ni atang ubang stress mga problema na may mo invite nato bitaw nga nga manuroy mi nga na isuroy ko ni ja nga na kakuan po guys ba maka happy pud ba nga. So mag-enjoy lang dito sa atong kinabuhi bahalag sa problema anja pila nang mga kuan lagi na ang problema lagi man problema sa atong problema mo nang tawag nga laban lang nga ba. So mao to ang video karon adlaw guys kanang amping ug amputang tanan wa po ko nakapag shout out sa katong gusto mo pa shout out diyan na lang siguro di na ako mabisin ja. Salamat, love you all ug amping ug amputang tanan ja. See you in my next vlog.